Nato makauban ang Department of Social Welfare Development o DSWD 11 mga kasama pinaagi usab sa via Zoom uban si Miss Lee Mecris Berdos, Social Worker Officer 3 mga kasama katong isgutan ang Balik Probinsya Program. Maayong buntag, Ma'am Lee. Madayong nga buntag, Ma'am Rance. Sa Yes. Armen po. Yes po. Thank you so much for your time, ma'am. Kay maki-update naman po mi sa DSWD bahin sa Balik Probinsya program ninyo, ma'am. Unang-una, ma'am, unsa gani ning Balik Probinsya o unsay mga kining activities ilawom ni ana nga programa po? Okay, ma'am. Kaning Balik Probinsya bagong pag-asa program, under ni siya sa Executive Order 114, kundi nahimugso ni siya no panahon sa pandemic o gipirmahan sa tong kanhing presidente si former President Rodrigo Roa Duterte ni adto May 6, 2020. So the purpose, the goal ani kay una is to decongest no ang katong highly urbanized cities, example Metro Manila, Davao City, Cebu City ug uban pa. So aron og ikaduha aron nga maka-achieve contribute sa regional balance development nga di lamang ang highly urbanized cities ang ma-develop o dili pati na pod ang lugar o probinsya giulian ko sa ato ang kaning mga pamilya. So kaning Balik Probinsya bagong pag-asa program focusing on the families, family nga nag-uli no nga displaced workers tungod kay due to inflation sa atong panahon karon taas na kaayo ang mga gastuhan. Yes. And also katong panahon last time tungod sa pandemic sa enhanced community quarantine nga mga protocols ko ma'am. Maayo din ning ang program. mga Yes, Ma'am Lee. so kaning mga Okay. pamilya ha katuloy silang mga affected sa pandemic o this is an interagency program ma'am dili lamang sa DSWD but also other NGA sama sa NHA the artists o PA o pang mga ahensya nga nagtabang naglangkop ni aron nga mga taga na to immediate nga mga needs o paghinahanglan nga ma-improve. Okay. Ma'am Lee, sorry kaayo no kay murag naputol-putol ang ato ang audio. Tos ang kadiyot nga itakongon ang audio or ang signal siguro ni Miss Lee. Miss Lee? Miss Lee, are you still there? Anagid na Yes, Ma'am Rans, maayong adlaw. Yes, ma'am. Oo, okay na tong sa katong unahan, ma'am, no imuhang kini explain kung unsa ning Balik Probinsya nga program sa DSWD. Doon na lay mga pagpaklaro, ma'am, kung paunsa po daw maka-avail ni ini ato ang mga kasama sa mao nga programa po. Yes po, Ma'am Rans. Okay, ang kaning Balik Probinsya, since katong mga families kani uli na no, na ating mga categories po, ma'am. Category 1, katong i-added yun sa portal nga balikprobinsya.nhc.gov.ph. So, mo nitong nakauli during pandemic. Category 2, katong mga nag-walk-in naa sila sa Metro Manila karon unya ni adto sa DSWD aron magpa-interview so sila to mga category to aron makauli sila pinaagi sa transportation assistance sa DSWD og ang ikatulo kaning category 3 or ang locally endorsed families nga nakauli na gyud sila wala sila kabalo nga na Balik Probinsya og karon lang sa nakabalo so pwede kayo sila ma'am nga moduol sa ilang local social welfare and development office no kung diri sa Davao sa CSWDO and magpa-endorse sila diri sa kaning regional office so pwede kaayo nga sila pod mismo mo walk-in mo adto sa ato ang office no sa regional office pagdiin kami sa Balik Probinsya na kami sa 7 Flowers ug may mga renovations sa building so pwede sila dito mo duol para magpa-interview kung saan nila kuan sila kanang qualified sila tungod kay pamilya sila ni uli og kan sila sa mga highly urbanized nga mga cities katong dagko nga syudad no so dili ta ana ang mga probinsya lamang dapat gikan sa dagkong syudad og niuli dire og gusto sila nga permanente na gid mo uli kay basin di ag nagbakasyon lang di ay so dili na to na gina-qualify mo agi gid siya og eligibility assessment ma'am kundi natin mga social welfare officers to nga mag-conduct og home visitation validation with the coordination sa tong local government unit po. Alright, sige Miss Lee, mangutahan na pud ko unya kay murag naa moy update sa niining program no, dunay mga family beneficiaries sa usa ka lugar nga inyuhang giadtuan alang niining programa o kanatong isgutan ma'am sa tong pagbalik standby lang ma'am. Lumay buntag again kasama Renz.
Yes, ma'am. Pasensya na kayo, wala na signal. Okay, okay na siya karon ana man gyud ma'am ba sa live via satellite. Pero bitaw ma'am atong gisgutan kaganina no tong Balik Probinsya program and naami na kita ma'am nga naamoy baguhay lang nga gilusad nga programa ni ini. Unsa ka to nga activity ma'am ug asa pod kini gihimo po? Yes, kasamang Renz. So, bago lang po na human atong provision of BP2 or Balik Probinsya bago pag-asa packages. No? Sa Tibok, Davao Region ni siya kasamang Renz. No? So, naatay i-post dito sa atong official page kundi naa dito sa nakahatag o transitory family support packages sa atong 31 ka family beneficiary sa Municipality of Sarangani, Davao Occidental. Ayan, as shown on the screen. So, daghan ato ang mga ayan, ato ang mga families no tungod kay kini sila katong affected sa pandemic gikan sa Manila, Cebu City o General Santos City. So kani mga families karon mo ni sila ang nakadawat sa amounting to 50,000 nga food package kung diin kani pwede nila magamit sa ilang food allowance good for 3 months and also food items and non-food items kini dako siya tungod kay pamilya atong gina-count ini nga mukaon sa kada adlaw good for 3 months. So dili lamang pagkaon but also ang ilang electricity, water bills, educational assistance para sa ilang mga anak ug kadtong mga kinahanglanon nga non-food items sama sa katong dili man nila madala ilang mga gamit sama sa bedsheet, rice cooker, kaning utensils, kitchen utensils. So kana pwede kay nila magamit dira og mga medicines like para sa ilang maintenance, vitamins ug uban pa nga taninhanglanon sa pamilya. So dili lang po ang Sarangani ang nakadawat ma'am, kundi daghan kaayo sa Davao Region. At tibuok provinces ang nakadawat niini amounting to 20 million na atong nahatag as of this month and naa na po may plano for September na po diya makahatag na po tag BP2 packages. Ang BP2 packages kasamang rents nag-compose ni kini og una ang transportation assistance katong category to kung diindikan sila sa Metro Manila ipauli diri katong mga walk-in gikan sa atong central office sa DSWD. Ikaduha ang transitory family support package na kung diin pag ulit nila wala pa sila trabaho no, that's why nga naatay immediate assistance para sa pagkaon sa pamilya kana ang transitory family support package. Ikatula ang livelihood settlement grants wherein ato na pong nahatagan ni Ana ang katong mga families nga gikan last year na to na serve na pud no, so naadira sa Davao de Oro, Del Norte, Del Sur ug sa Oriental. Ang sunod ang katong transitory shelter assistance upat ni siya kabog, that's why package po ato ang ginatawag niini. Ang shelter assistance in a form of rental subsidy kung wala sila matukuran so pwede mag-rental sila. Kung naa na sila kaugalingong balay naguba na pwede na to na renovation ug ang ikatulo ang construction sa ilahang balay kung naay luna ang kaning pamilya o mga papeles na magpamutuod nga allowed sila og legal ang ato ana. So kani dili na mo ni mabuhat kung sa DSWD lamang mao nga naatay coordination sa local government unit aron sa pag-assist sa mga og pag-facilitate sa ato ang mga requirements na kinahanglan aron ma-obligate ang ilahang ang budget po para sa mga pamilya. Balikan si Ma'am Lee sa DSWD. Ma'am, unsa pod ang inyong reaksyon nga ang DSWD dunay 73% no ug na-appeal sa most trusted and top performing government agencies subay sa independent survey sa Octa Research. Miss Lee? Oh, amazing kaayo as a focal sa Balik Probinsya bago pag-asa program. One of the programs po sa DSWD. Dako kaayo pasalamat and we really appreciated tungod kay we extend extra time, service good para maski Sabado Domingo ma'am nagatrabaho gyapon ta para sa in the name of service sa atong mga kaubanan no, the least fortunate mga people. That's why po dako kay pasalamat no on behalf na po sa ato ang regional program management officers and also sa ato regional director Attorney Vanessa Bigok og dako kaayo ang pasalamat sa DSWD. Kini dili mahitabo without the coordination and partnership po sa ato ang local government units in Davao Region and also sa atong mga beneficiaries no, mga clients po nga naa ang pasensya pag-extend po sa ilahang suporta o patience and understanding aron nga madawat ang kining suporta tungod kay adunay proseso ang kaning mga paghatag og assistance sa gobyerno at panaag gyapon sila ang suporta o bisalig
sa paghatag og serbisyo pinaagi sa Department of Social Welfare and Development Office. Daghan kaayong salamat po sa tanan and also sa RMNDX DXDC kasamang Renz. Yes, no, di ba sa basa walay day off day Miss Lee kay murag Saturday, Sunday gatahatag gihapon mo og serbisyo ngadto sa publiko. Salamat kaayo sa inyo ha Miss Lee and congratulations sa DSWD 11. Matag Thursday, among lauman nga makauban ang DSWD alang sa inyo ha mga impormasyon sa mga programa alang sa katawhang Pilipino. Ma'am Lee, thank you so much and until next Thursday, maguban-uban ta dinhi sa serbisyong straight to the point. Thank you so much kasamang Renz sa tanan ang staff po sa RMN. So madayo nga adlaw. Have a great day everyone. Serbisyo straight to the point. Si Miss Lee mga kasama Macris Berdo, Social Worker Officer 3 sa DSWD 11. Serbisyo